Mga igsuon, isip mga Kristiyano hagito nato ang atong kaugalingon nga sama nining babay sa ebanghelyo, muduol, muluhod ug mamaray kita ngadto kaniya. Dili maako sa atong Ginoo nga magtan-aw sa iyang anak nga mapaubsanong miduol ug nagpakaluoy ug nagampo ngadto kaniya. Mayong adlaw mga igsuon, ania na usabta nining atong palandong, ang inadlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Father Angelito Heraldez, usa sa mga bag-ong naorinahan sa Archdiocese of Cebu. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato sa pagkamaluluy-on sa Dios. Daghan ang misaway ni Jesus, daghan ang nasina kaniya, daghan ang nanglibak kaniya, tungod niining iyang lihok nga puno sa gugma ug kaluoy. Apan daghan usab ang kinabuhi ang nausab, relasyon nga nauli, kasing-kasing nga nalumo ug huna-huna nga nagmalinawon tungod sa gugma ug kaluoy sa Dios. Mga igsuon, isip mga Kristiyano hagito nato ang atong kaugalingon nga sama nining babay sa ebanghelyo, muduol, muluhod ug mamaray kita ngadto kaniya. Dili maako sa atong Ginoo nga magtan-aw sa iyang anak nga mapaubsanong miduol ug nagpakaluoy ug nagampo ngadto kaniya. Gihagit kita nga mahisama sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan pagdaghan ang di makauyon sa atong mga maayong mga binuhatan, magpadayon gihapon kitag subay sa kabubuton sa Dios. Bisag adunay mga malain o masuko kanato, magpadayon kita sa pagpadayag sa angay, matarong ug matuod. Dili man nato makuha ang kasing-kasing sa tanan, apan sa atong pagbuhat niini, kita nakatampo sa pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta, ug kini dakong ikalipay sa atong langitnon nga Amahan. Sa atong kinabuhi, atong bawnon kining lihok sa babay, miduol, miluhod, ug nagpakaluoy ni Jesus. Ang gugma ug kaluoy sa Dios kanunay abli ni adtong kasing-kasing nga andam mo duol kaniya. Amen.